Sawat lupa Sawat lupa Okay, Corporal og Major, ready na mo? Ready na, Sarge! Karon, dili sa ta mag-firing ron, kinaatay bagong misyon. Sarge, unsa man ang mission, Sarge? Sarge, kana pong lisod-lisod, wa may challenge. Karon, ma-challenge yun mo sa bag-o na tong misyon. Sarge, anda may mutuman para sa kayuhan! Very good! Salute! Sir, yes, sir! Corporal, nadala na mo sa ako? Sarge, para asa naman po ni? Mangawat na putag manok? Ay, Sarge, bisig mapalpak na puntaan na ba? Kamuha mga hugaw na kay bugunauna. Dili ta mga awat ron. Aw, maayo. Pero mangidnap ta. Unsa? Namerklamo, pwede na mamukit kung di mo gusto. No, sir! Very good. Bata ang atong target ron. Pagpurong mo. Copy, Sarge! Good, sige. Pag-ilis mo. Kinahanglan dili ta mailan o kinsa ta. Sarge, permission to live! Okay, very good. Move. Bawal mapalpak ha. Copy, Sarge! Harap sa left. Right. Uy, naunsa di mo. Left right ba diri? Right lagi! Ah, sige, dirata. Nak, pagpalit og tuyo dito ha, kanilakaw ba imong papa? Sige, ma! Pagdali ha, ka magluto pa ko, basi moabot to imong papa unya. Sige, ma! Pre, nay bata, pre, oh. Tuyo. Andam lang sa ako, pre. Pugi, ha? Sige, pre. Putik ka may dugaya sa duha, uy. Palpak na punto ba? Atay, pre. Tara, pre, atake! Ayaw ba? Kinsaman mo! Pungi na, pungi! Ay, nagpalag. Agahi na kay ka, ha? Na, giinang kag ay palag, mo palag. Tanawa ra. Tara, pre. Dalon tadi ka, Sarge. Uy, nakachamba oh. Wala palpak. Ayaw ba? Putik ka may kabana. Bigi na. Putik kamay, Sarge. Di mo inom, Sarge. Ikaw bigay. Ikaw ra gigihulat na, Sarge. Bigyan na. Putik ka may ka ha. Pugi. Hilom ka lagi. Putik kamay, Sarge. Kuyo kay kagkamot ba? Makapahilom jud. Sarge, unsa sunod buhat na taan eh? Okay, ang lasa to buhat to na ni. Ipalukat ito na siyang ginikanan. Maayo pa, Sarge. Magkakwarta pa ta. Uwi ko ninyo ba? Sundalo biya ko papa daw. Ako ilabot og sundalo. Sarge ko. Sige, kuhain yung tabon. Kitawagan na itong ginikanan na ni. Copy, Sarge. Ayaw ba? Sarge, murag datog kaliwat ni ba? Palnog yung taning bata, Sarge. Ano, sorry, mangka. Among hinong ka. Pa! Ito ka dyan tiga mama daw. Maurin ni mo trabaho, ha? Sarge, kinsa na ito? Ganong gipasibat mo nimo to? Uy, anak na ko to. Mga palpak yung mo. Na, Sarge, wala ba may kabalo nga anak na ito ni mo? Na, wabi ka na iyon, Sarge. Nga kay anak. Asa sila, nak? Asa sila? Tuara mo! Tuara! Nay! Patay, Sarge! Kisa man na! Gikulata ko nila, ma! Pati si Papa! Bullshit tud ka ha? Pati anak nimo imong gikulatan?